karon nag-enjoy kita watching the skimboarding. Kung makita nato nag-skimboard diri sa likod ang mga lokal diri sa Dahican, Mati, Davao Oriental. Tan-aw na to sila sa mga exhibition kapag buhaton. Are you from? Florida. Florida? Yes. Wow. Manigi na sulod lang ang pawikan diri, ma'am. Ay, taga dito. No, munang magabiin na bawal na maligo. Kaya naan ang mga pawikan. Pero kung adlaw siya, asa man ang pawikan nagakuan? Nara dira. Pawikan. The turtle. Na mo ba iyang ko ano? Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Dude Store ta. Karon sa bayta dinhi sa Dahican, Mati, Davao Oriental. Lagawon ta, maligo ta, mag-enjoy ta. Dinhi lang sa Dude Store ta. Tara. Tingali karon kanindot ang dagat sa Dahican. White sand, nag-blue-blue ang tubig. Lami kaayo nga kaliguan. Dili kaayo kusog ang balod, dili jud ikaw malutod. Nasama sa mga gapno. Malingaw ka magtanaw sa dagat nga limpyo ug lapad. Lami kay magligid-ligid sa balas bisan pagway tapad. Diha sa unahan, itloganan sa pawikan. Nagapangitlog sila sa baybay, dali lang makitaan. Kaya tanawan ninyo ang balas, perti kaputi, ug limpyo, lami kaayo tamak-tamakan. Mubalik sa kita diri sa taas, basig nangita na atong mga kauban. Naami diri sa Dahican, kay naa ay pagahimuon. Gi-invite mi ni Gaga, aron maka-judge sa kagabion. Natay kauban nga mga artistahon, ato silang pa-shoutouton. Shoutout ko sa Quinto Limbo Proctos. Nakikati ka ron. Wow! Tanong. Shoutout mo ko sa kuhan. Bulaog. Dula tawag ba? Sure tawag ba? Sure. Kap. Shoutout na ko kay Day Twitch Murada, Lan GM. Yung mga tropa. Okay. Shout out. Okay. Sir. Hello. Shout out LGBTQIA Maniki. Ara lang. A few moments later. So kauban na mo karon din si Gerson ug iyang gwapa ug bright nga asawa si Ann. Hello. So magbaktas-baktas kita karon. Kalami maglakaw-lakaw nga magtiniil dinhi sa baybayon. Matud pa sa ilang ginaingon nga ang paglakaw-lakaw kuno nga magtiniil sa baybayon aduna kini dako nga benepisyo nga ang atong lawas makondisyon. Baktas-baktaso nato ang Dahican kay diri daw daghag pawikan. Pero sa pagkakaron tan-awon nato suruyon aron ang nindot nga lugar atong makitaan. Kay daghan pa daw kuno diring mga foreigners nga nagadayan-dayan. Sa kanindot sa panahon dili init ug nindot ang dagat dili kay kusog ang balod moong daghang naligo sa kahaponon. Naay uban kay daghan-dagan nagapagukod sa balod tungod kay nahadlok silang maabtan. Diri sa daplin sa may balas, daghan nagalingkod-lingkod, nagatanaw-tanaw lang sa tubig nga nagahampak sa baybay. Maong diri sa unahan, maglakaw-lakaw kita, maghinay-hinay. Ay, manay ko aning katong surfing, ano sa to? Katong ma-entrance ka dira og 300. Dini sa Dahican, dili lang kay surfing or skimboard imong matestingan, kundi naapoy mga volleyballan. Kung mo tanaw-usab kay diri nga kilid, daghang katawhan na naausab kan anan. Mo to dito. Kung moari ka diring dapita, mas maayo magdala kag kauban, daghan mo para lingaw ang inyong laag. Kay mag-holding hands pa nga maglingkod sa balas. O makalingaw nga magtanaw sa tubig nga gahampak sa baybay, dili gid ikaw maugtas. Kung makasalom na ka o makalangoy-langoy, dili na jud ka ganahan mo hawas. Sa kalami sa tubig, perti kalimpyo nag color blue. Tapos walay init, dili hadlok ug dili sakit sa panit.
ug ang imong color dili gyud mangit-ngit. Samtang ikaw nagalingkod makita nimo ang mga locals nga naga-skimboarding. Maka-amaze gayud ang ilang talent sa pagpakita sa ilang kahawd sa skimboarding, lami kaayo sa feeling. Surfing ang sanidiri sa mao kini ang Dahican Surfing Resort. So daghan kaayong mga foreigners nga nagalingkod, nagapahayahay, nagaparelax-relax dinhi sa Dahican kauban ang mga locals. Kay lami kaayo diri sa pananaw ug ang hangin. Lami sa panit, lami sa ilong, dugang pa ang lami nga talan-awon. Siguradong kitang tanan dinhi ma-relax gyud in tawon. Diri og dito paana na dito. Mga foreigners, no? Wow! Oh, murag makaingon po kita, gusto po kita mo testing aning skimboarding. Aron dala na lang pod paduding-duding. Kay daghan kaayong mga darling. Long wala na yung mga bato dira. Pero dito ra unahan. Sina videohan ta ka. Na. Karon nag-enjoy kita watching the skimboarding. Kung makita nato nag-skimboard diri sa likod ang mga lokal diriha sa Dahican, Mati, Davao Oriental. Tara, diri mag-enjoy ta, tan-awon na pa sila sa mga exhibition nga pagabuhaton dinhi sa dagat nga perti ka guwapa. Anak-anak ko na. Kamot ka na, kamot. Nain nag-shooting nga duha ka lovebirds. Naga-prenup sila o pwede dirian nito nga prenup. Wow, sana all maayo pa si Sir kay kaya pa niya magmaktas-maktas na naka-one piece lang. Uy! Hala, sayang ato. Nagtumbling. Ay, how did siya, no? Galing. Ha? Can I join? Can I come? Diri nga say ko nga uban naglingaw og langoy-langoy, diri usab nalingaw pud sila og volleyball og sus mahagit man pud ta diri og mag-swimming trunk o mag-brief lang nga nga maglakaw-lakaw o magdula dinhi sa baybay. Agay. Mag-picture na. An, dito video. Abi na ko ka ng mga kuan po diri ng mga balutan. Ang mga barbecuehan po di ay pwede po sa no dagag mga food. Pastel. Mga makaon. Oh, how much? 15 pesos? Pastel? Pagdiri candidate number
Ay, oh. Ing ani nung ba? Ing ani mo, relax ka diri kana maglingkod-lingkod. Lingkod ano. Oh, artistahin siya nga ano. Oh. Interview na yun. Maulok eh. Ayaw mag-vlog. Hala, foreigners? Foreigners? From what country? Thailand. Thailand. Kapon ka. Sawadika. Ambot. Sino pangutan na Hi, baby girl. Ipahay na ko sa vlog. Ay! Sige. Hello, sir. Hello, sir. Are you from? Florida. Florida. Yes. Wow. Are you an actor there? No, I'm just. You're so handsome. Thank you. Yeah. Can he take picture with you? Sir Dambo, come on. How old are you? 17. 17. You're young. Can you say hi to my vlog? I'm vlogging. Hi. Yeah. What's your name? Zach. Zach. Yeah. You have Meanwhile, Diri ang star hero. Diri mag-itlog dahil ang mga ay hala, naamalagi. Buhi, ano pusa? Ay. Ano yung pawikan dito? Ah. Mga gagmay mo diri mag-itlog ang pawikan. Uy, namatay. Saan man, ginasulod lang ang pawikan diri, ma'am? Ay, taga diri ka, ma'am? Ang kanina, unsa pagpaitlog diri, isulod lang ang pawikan or musulod na sila? wow, sila diri sir. Ay, kuhaon gyud. O pag itlog nila, wow, ni-transfer niya. Ang itlog ay Diha ra sila mag-itlog di ay. diri sa kwan. Wala man nila asa gikan na. Oh, di ay? Nahalbang. Na may lakra. Ah, so naga-itlog-itlog ra gyud ay sila, no? Sila Junjun Plaza. Wow, nila, bala kalotong nila nila. og at Davao ang gabi na sila. Asa mag-itlog? Ah. Sila nila na. Hmm. Duangan no mo nang magabiin na bawal na maligo. Kay naa na ang mga pawikan. Pero kung adlaw siya asa man ang pawikan nagakuan? Ah, nara dira. Ah. So kung mag-ano ta dira naa sila. Sayo na sila dia. Ay. Nila karon pagdaan kay gumika na. Na sila seguridad ba? Ginaprotektahan ano? Wow. At least naara diri ba? Diri ra dapdin lang. Oh, gwapo na kayo din mag-picture-picture. Ay, klaro na nung diri. Klaro na, ay na. O na. Naglibog na ko kung sa'y pagpusing. Ang kuan. Pawikan. The turtle. Na mo ba? Iyan ko ano? Alam sa ginakaon na ani. No, ni pangutan na dita katubag. Oh. Hangtod sa sunod nato nga mga video, sabay ta dinhilang sa Dude Store ta sa pagkakaroon. Bye-bye. God bless everyone. Thank you for watching.